Pagpangawat sa pipila ka parisan sa sapatos sa usa ka apartment sa Dumaguete City, Negros Oriental, nakuhaan sa CCTV. Makita sa CCTV ang pag-agi sa usa ka lalaki nga nakaputi og t-shirt. Wala magdugay, gihinay-hinaya niya og kuha ang mga sapatos nga gipamutang sa dapit sa bintana. Dayon dali kini misibat. Apan paglabay sa pipila ka minutos, subling mibalik sa lugar ang sospek ug gikuha ang pipila sa mga nahabiling parisan sa sapatos. Moabot sa 5 ka parisan ang nadagit sa kawatan. Matud sa tag-iya sa mga sapatos, perfect ang timing sa kawatan kay naka-day off ang security guard sa mong apartment. Dako iyang pagtuo nga posibleng gipanid-an lang sa sospek ang gwardya. Giimbestigahan na sa Dumaguete City Police Station ang insidente human kini gipablotter sa biktima. Usa sa panawagan sa kapulisan nga i-alerto sila sa publiko kung ugaling sila ang mabaligyaan sa mga kinawat.